Yo guys, ayan, kumusta mo na guys, no? Bisaya Reactor guys. So karon guys, no? Di naman dayron. Tan-aw na nataan ni og negosyante Cementerio by Siki Biners, no? So dagan na sila upload guys, oh. Dagan na sila. Tan-aw natin. Negosyante Cementerio. Ganahan ko ni bubong po, no? Tanaw na guys. So wala dahil po ko subscribe ni sa Siki Biners, no? I-subscribe niyo sila para sa mga Bisaya, mga biners. So, tara. So, tanawon. So, siya full screen. Let's go. Nasipo po. Hoy, namang matao natulog, pang mata na pud mo, oy! Nung ako na muna, panglaka po, magdisa mo mo gabi nang malbal mo, or asa. Muna, kay lakawan mo kung mga gabi dili na makamatay sa'yo. Pang mata mo kay hapon na. Jesus ko, ginoo ko na, nag-inom mo gabi, nang uber mo tanan, muna wala mo makamatay sa'yo. Ikaw, ano wala pa makamumata na imo arabo schedule ron. Schedule ni mo ron og pangpangabat mga alas 6. Hapit alas 6. Imo amar ron. Ba't bago na diya kay aron magsikisikay na kay imo abiyang schedule ron mangabat ka tong buta bangatang dito. Ay, Yan, giwis ka rin. Ang ugma si Berno Helio. Mo ni. Imo ugma hato po dapat kang kuan ban kay sus Ginoo ko hinay na kaya ko negosyo purinarya siguro dapat gini yung namin biktima kay nan malugi ko kamo po tama manarbaho mo taro ka po daw ninyo kay lugi nagig kaayo dako na kay kog lugi gamay na kay kog kanang kayo guys, no? Kay ang ilang cemetery dapat sa kuan dagat. Nice view. Kuan customer samot pa na naapa ng Katiting's Funeral Home murang isamot yun na pagkuan pagalugi kay ako ang negosyo unya og makabiktima mo kuan butangin ninyo og kanang tag makakuan na mong manggaling kanang butangin og Bobong's Funerals Garden kana aron diretso sa ato ugma ay Bernes huy bis pa man ugma Bernes nara na Bernes imo aman purat kaprurante ne kaplurante, imo plurante. Ato ka ugma sa kuan. So kung dapit, kang palanas. Manalayo ang makay di mo adi ay mo na magsayo-sayo mo pangmata kay layo man day kani inyo mura gyapon, mura to gyapon ako sugo ninyo ha. Sus Ginoo ko. Nasa pamaning uban ani. Sunod si adara. Sunod si Pakito. Pakito asa naman dapit si Pakito. Narahaan Pakito imo Pakito ron sa third day. Ay, ngayong hapon. Taga munisipyo ka? Ay, dili ra ba, maman? Kuan unta ka na muta, na unta kog nang baybay bakanting luna ang aning public cemetery? Ay, kay mama, tunay na matay bago pa. Kasi kinahanglan mo kuan, kanang purinarya, na ako. Dili kuan na, nangita na ko ka ng luna unta ba, reservation ra unta. Luna, pagitaan ka na ko. Ali, sunod na kuan Dili dong pagali dong. Hani dong dili nakapoide kay details na nyahari. Ay, isa man puning kon gibiya-biyaan man puning ani. Kanang hana dili na pwede kay naay naka-reserve na ana, manang dili ka pwede diya. Magamit pong unahan. Agi, naunsa man ni naunsa puning kukilanan bulad ne? Ay, asa mo may laing bakante di ani? Nay hari taon na. Kani. Burag pwede ka haani dagay kani haani kay kisa na imo minatay kani haani kani makakita man ka dire kay naputol man pwede na pud kana imo minatay magatindog mag-aana ra ako ibutag kuan dili dapat ko katungkuan dili pwede katindog lain kayo nang usahan man nato dong nang dili naman na pwede diha kay putol na naman pud tagiya haani pag-ana og ganahan ka ato ron sapsapon ng imo ang ipakuan haana de ato itambaw aron magahiga usa may sapsapon kana minatay ani ya kutupot lang to ng katunga de ato itambaw ding ana sakto pwede di na mahimo mangita kag lain wala lain bakante wala kaya pwede ka lain kang pag-ila og haato day dapit for haato agi ito pwede hato kay Carlos hani ra bakante mao ba Kisa man day namatay.
Wala lagi namatay, sabi magpa-reserve ra bada aglo na. Ay, kisa maday na magpa-reserve. Kuan kanang akong kaugalingon, para sa puhon ba? Hala, ginoo ko kuyawa kay nimo sa? Ikaw magpa-reserve, bata pa man kay ka. May be po ng mga pangandam ta kay mamatay magita pohon. May nang mahiluna po ng ako ang lawas pod. Ay, sakto po nun imong mindset. Pero dili naman ikaw ang taon anak magproblema. Ka na naman imong nahibilin. Mao po akong gusto. Oo, ali, dili kay ako kang sukdan hare. Asa mo to kita? Kani? Ha? Di ka naman ka ni. Dili kay atong hangiyon tong munisipyo. Kay magpa-reserve man ka. Salamat kaayo. Pwede ra makanihan eh. Pwede ha. O sige, higda. Ha? Higda ha, niyo kay aron masukdan na to. Wa mo suta nga karon dayon. Kano sa nato? Sukdan? Higda na yun. Mo ba? So man pagkalaki. Ay, basta kay paghigda di aron masukuan. Sukdan. Sakto ba na? Sakto na, ha? Sakto na. Sakto ni. Iyon. Kuan na, bako na diha kay nasukod naman ako usa ka dopa og kuan tunga. Mura man dai puna. Okay na ka ani, satisfied na ka ani, okay na ka. Okay ra ko ani, basta kay ma-reserve ra ni siya. Natingala ko pag ayo dong mamang ka pa reserve ka na kay sakit. Wala ba ya? Silbi, pangandam ra ko po ng ako Dagan na kay kang problema, masig depress ka. Ay, wala biya po. Silbi, ang ako pangandam ra gid po ng ako manggupong tuma. Okay, ako ni paning kamutan nga ma-reserve sa munisipyo. Panikamot mo lamang mamatay ka dayon aron magamit nimo dayon. Hindi, magdepende po na sa Ginoo itugot po niya. Ay dili paning kamuti yun aron madali. Unya kano sa man pud mo ang target day nga tuig nang mupahulay ka sa dayon. Magdepende lagi po na lain pa ng maghahuna-huna tagkano sa tama. Magdepende rin na sa panahon. Ay basi ganahan kag madali. Dagan kay kung kontakan pwede rin lay ka schedulean ka dayon. Unta ka ko. Dili mag-agad ra ko sa Ginoo ani o kano sa niya itugot. Nya kay inani ba pananglitan og madido na ka. Na kay na kuanan nga funeral homes kana bang anong nakontak ba? Wala pa ko moadto pa ko og buot. Ay nasigadto kay nay ako Ano kita po ni Naryo? Kanang bubong funeral garden ako ana. Ay ikaw di tagiana di ay. Ay kinsa pa man di ay ako ana. Daghan man ang mga issue complain haana ng kuan mga customer ninyo. May tungod sa ang support, wala man ko kadungog aron ko ana. Dili kay ang issue nila kay kana lagi yung ang mga pating lawas ko no wala na kuno sulod nga tinae, wala nay atay, wala nay kasing-kasing na kuan ko mga internal organs. Jesus, wala bi po may anak magakuan roy, wala bi may magabuhat anak kumpleto bin ana mo ikon. Pura na mo abot mo pag dispatch kumpleto na sila tanan. Ba murag mabalak. Pero wala po mo ay kanaong restaurant or kanderya. Naabi may anang atbang kay natural kanang magakuan magaukuyog anak. Naabi kan anan kanang bubong si itiri amo ana siya diha. Negosyante gid ay. Negosyante inana bi kinang negosyante. Magrabi gid ka tanan anang mga kuan. So unsa pa yung mga putahin ninyo? Unsa? Kasagara na ay kuan sinaning papaitan, barbecue yung atay, mga sinaning dinuguan. Mo nang kana dinuguan bisiler kay namo nang dinuguan kay naagi mi diha. Lami kay nang pagluto na mo o ka ng dinuguan da sa mo ang itire. Oo, balik ta sa akong pangutana. Baka sa magpagkamatay gidi ay, magpagkamatay mamatay. Dili magdepende na lagi ko. Pero sa una man god ug maghisgot ta og kanaong mamatay sa una gid last year. Nga plano gid ta ko magahiko. Kay ano man to? Kuan kana lagi yung dahil kay problema pagkuhuman nakapatay manggug ko. Jesus, nakapatay ka? Jesus, ginuo ko. Hoy, mama wala ka mapriso. Dili kay wala po na ako gituga wa pa nasud po ng kaso wa po na ako gitugan nga ako nakapatay mo. Mao dae kang gaparisip kadaan haane. Okay, in case magani, inaana ba? Oo. Ate, uy Ginoo ko. Pagtarong di giusa po nimo pagpatay ng imo ang napatay. Kuan kanaong silbi. Kuan mo gutugal, kuan ko ga lakaw ko sa dalan din pagkahuman. Singalan man na. Mo ni imong gigamit. Oo, di yung pagkahuman. Ginoo ko. Galakaw ko sa dalan, di yung pagkahuman, pagawas ko kaning posira na ako. Di yung pagkahuman, nakaingon ko naka-safety na. Pagkahuman, kinakabit ko. Hala, ano ito? Ako may gipusil. Uy. Og karon mga wakwa Alakadong lamat eh. Aparat mo sige po sila.